Hello ming adlaw. Kay holiday man karon ba sinay ganahan mo laag og bahalinana. Ug mulaag diri sa Bulacan sa bahalinana nga bag-o pag-i-open. So kung tan-aw nimo ang Bulacan gikan sa payag, inagtan-aw nimo sa Bakilid, murag yun siya walay mga bulak pa. Kay hilang man kay siya tan-awon kay Bakilid man gud siya. So ang mga manglaag sa payag among ignon nga pwede mo sulod dia pero nay entrance, magduha-duha gyud sila og sulod kay murag dili worth it ang ilang bayad. Pero sulayin ninyo kay inag-imong duolon daghan na gyud kayo siya og bulak. Samot naa ka diya sa babaw kanang naipayag-payag, inagtan-aw nimo sa Bulacan, daghan na gyud kay siyang bulak. Samot na og hapon nindot kay tan-awon ang mga sunset ug ang mga bulak nga daghan kaayo plus daghan pagay kay mga langgam ug nindot kay ang hangin. So nami nabasahan nga nagsulat sa Dear Bahalinana nga kung pwede daw ubsan ang entrance kay dili pa kay siya nindot tan-awon ang Bulacan. Since mga loyal customers man to sila ug mostly po daghan ang galaag sa Bahalinana nga mga batan-on, so among ubsan ug naay gusto nga mosulod diha sa Bulacan sa Bahalinana. Magsinabtanay ra gud ta kinsa pa man day magsinabtanay kita-kita raman. Pero kana pud inyong entrance ibayad ra pud na namo sa Mangguna diha sa Bulacan, sa Abuno ug sa maintenance. Sumurag wala ra gyud maamuha ana pang view lang. Pero kung mosulod ka sa Bahalinana nga payag, walay entrance sa libre ra basta mo order mo. So katong willing ra gyud mosulod diha mag picture sa sala nga nay itlog nga dako ug kanang pintik diha og mga bulakan, mao ra gyud pud toy magbayad. Pero di gyud pud mo magmahay kung moadto mo ka instagramable kaayo samot na og duulan. Picture din mo diha sa sala nga realistic kaayo tan-awon kay tinuod man gyud na nga egg ang naa diha pero eggshell na. So katong mosulod-sulod diha sa salag, mag-amping lang gyud ta sa itlog nga dili mabuak kay mahalon gyud na siya. So kung imong duulan mao ni siya ang view, naglinya ang mga bulak. Dili pa kay siya tag-as pero pwede na. Pwede ra ka mulingkod diha tapos picturean depende lang sa angle tapos ang imong mga view mga bulak. So bukid feels ra gyud kay siya kay diha sa Bulacan napoy daghan mga manok nga maglakaw-lakaw. Tapos daghan pong mga langgam nga maglupad-lupad, mga butterfly pod ug mga alindanaw. So perfect gyud kay siya laagan uban yung mga barkada tapos magkwinintahay din mo pila inyong amot sa Bahalinana. Or di ba kaha imong uyab, mag-picture mo, puli-puli mo og picture pang profile pic. Pero katong mga walay uyab, pwede ra gyud kayo mag-selfie. Tapos ang caption, uyab na lang ang kulang para makaitlog, char. Bitaw kung wala tay uyab, pwede ra gyud kaayo nga atong pamilya atong ubanon og laag. So sa mga gusto mo sulod diri, pwede ra mo mangutana sa counter. Musulod mo diri while naghulat sa inyong order kay lutuon pa man na siya. So perfect nga oras mo laag diri sa Bulacan kay mga hapon kay landong na kay siya. Pero pwede ra gyud kayo og udto pero init lang kay siya basin madaot inyong mga skin. Sayang ang kudri ko, di ba ka sulfur soap. So kung mag-picture ta depende ra gyud na sa angle-angle pero best nga picture nga ma-capture nimo dapit diri is diri ka sa ubos tapos ang imong object na sa babaw. Kay kung ingana nga angle ma-capture gyud nimo nga ang mga background mga bulak. Pero nindot biya pud siya kung imong object na sa ubos tapos ikaw na sa babaw. So depende ra gyud na sa angle nimo. So pwede kay nimo ma-apply diri ang sukatowa, trigonometry ba. Pero bitaw ay na mo paglibog-libog ana ay mulaag man gani mo para mawala ang stress. So enjoy ra gud mo pero ayaw ninyo tumbi ang mga bulak. Tapos palihog simhuta ra ninyo, ayaw ninyo pang ipua. Kung palihog ayaw mo pagdagandagan kay bakilid ra ba. Tapos kung gikilig ka ayaw mo pagugod-gukod sa imong uyab ha. Kay basin mga ligid mong duha or di ba kaha mabuak ang itlog sa Bahalinana. So magsinabtanay ra gyud ta og mag-enjoy kay among goal diri sa Bahalinana nga makapanilap ka. So utrohon nako, manage your expectation kay dili pa kay daghan ang bulak pero pwede na. Dili kay siya daghan og bulak tan-awon sa layo pero kung imong duolon instagramable na kay siya. Ug gikan sa highway na around 1.5 kilometers nga rough road paingon sa Bahalinana. So maora to and see you in Bahalinana. Daghang salamat og hinaot ang tanan makapanilap.